Kini lamik ya akong sudan karong paniud to. Kay bato-bato sa manok. Adubuhon ko ni ron, tinanam po ko yung mga lamas dere. Kumplito na ko gamit diri ah. Posible na kay makaabot pa si Ulid din niya, kinahanak ko sa balay sa kong lula. Di na to makaanhi dere. Ako sa ning inito ni bato-bato, kini kay sa ice pa man ni. Ay. Sigaon. Di man mo siga. Ikaw be? Wala ito ba rin? Nah, ang guri, butin ba eh? Dams, ano ka, Dams? Uy, dali kasi be. Magluto ta ko no, yan nahutan kong butin. Ano yun? Saan mo na? Ang saon eh, uli sa yung balay ka, kasi na butin dito ah, perma ko. Sige, Dams, bas na ah. O, lakaw na ka, para makaluto ta ba, kay udto na. Sige, malakon ako. Pagdali dito si Bia, balik tayo ba, kay basin madaot ni. Ano, Dams? O, mayok, ina na, ami na be. Ami be. Ay, kini dagan pag nagsulod, byong. Tagaan na ka sa kong lutoon ron na. Pagbalik sa dito ko, para malingaw ka. Balik, Andre, tawa ko drag maluto na. Ini. Ay, kagrabe, usog. Testingan na nato ni. Ay, byong, nakalimot ko. Wala na yung mantika o tuyo. Ha? Wala mo tikog tuyo? Kuha isa sa balay ninyo ka, basi naa dito ba? Sige mo, balik ba ko? O sige, kita taron sa dako ng mga lamas daan para pag-abot ni mo niya, diretso na taluto ba? Dili na, Dams. Ah, kana, mayo. Paliw kong butang na dari sa lamisa, bi. Sige, Dams, ako ibutang dira. O sige, Byong, pagdula sa dito, Byong, para pagbalik ni mo, mga aon na ta diretso. Okay, Dams, pag-bite ako. Wow. Yummy. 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 Wow. Kuya was ti baghag. Oh, nagtago-tago pa diri sa luyo sa balay para di makitaan. Ay tama, balay po din siyang lula di ay. Unsa ka ni tirada diha ba? Lio na to be. Lamig yun ako lutoon ron. Naara ka diri sakpan ti ka. Unsa naman sa kalit, abot naman sa kadiri, layo naman kay ni. Nagsulo-sulo ka, lili na ko daw, nangita ko sa kong iro, nangita ka diri. Unsa mo ka? Magluto, bato-bato sa manok. Bato-bato. Unsa man na? Kana kung murag atay sa manok lid, kanang bilog-bilog. Atay sa manok. Dili na katong tinae. Buang-buang na mangguro kalid, nabay atay nga tinae. Mao ba basig batikona. Dili lid, lahi. Ay na lang si pangutana ko kakaila sa muka ni Moy. Magsinamok pa magkadres ko, kamo nagluto ko para paniod to. Aw. Kana nga luto ni Madams, wala na nga luto. Nganong wala man daw? Pati apo ng luto ni mo. Kini adobo ra ni mo ditso. Oh, Dapat nakay katubit ang mga tawag lang udong. Kung tag-as ba udong. ang Sunday. kang odong butangan para nas tinapay pares, di na pwede sa Ay laing. katong isa ba tong puti katong sa tawag ato tong Bihon? Oo, kana correct mo na bihon. Mo na gwapo isagol. Bihon og kanang bato-bato nga imong giingon. Kung asam na tamo mangitag na maligag bihon diri, nga bukid man eh. Sus pastilan na problema pamainom ka dito ko gikan natin Merce. Kabalo ko sa mulutoon. Naro. Bihon no, nagdala na ko daan. Ay, atis. Kompleto no, dala lagi ko daan no kay sakto sa imong Kuha bato-bato. na po na ni mo gilista. Ay natural. Asa mo manila mo ka ko nga ug trabaho. Kadako na po ng utang ito. Sige na. Bago na bitaw mo na kuan bayran. Di ate sa pagtirada bastela ni mo eh. O kana. Sayuan na daan. Ay na si kuan-kuan diri alid. Mantika, asa mo mantika nimo? Abot ako rin bahala diri. Mas mulami ni sa Adams. Og sa gulan nimo aning dolphin. Dolphin, oh.
Ato sa gripo, humuli na. Taya ako kung nasubukan ano ako Ako na. nagdala na daan. Tilan. Sa aming tawanan eh. Magsugo na og isa diri. Sa aming tawanan eh. Nasubukan pa may hinoon tayo imbis. Siya nung tayo mulihok kaya dala na ko daan. Di klaro tawanan eh. Itap nagsugo inoon. Eh. Sakto, naguro na eh. Kumbati na ni. Pila-pila rin pagkuha na niyo para muhumok. Dara oh. Ay, magisugo. Oh, may der na butang. Pero pa ka nagbutag matika. Di mainit pa nang kaha, naunsam ka. Init ang kaha. Ganiyar ako naghugas ito niya. Ikaw mo pa yung pag... Paabot, mapaabot, kabalo ko nung gibuhat lid. Dugay ta mga kaon na style mo ba? Sus, tanawa lang oh, init, nagpainit pa na ako na. Init mo pa yung pagkuhan mo, pagpaandar ni butin. Ikaw ay sige mama lid, ha? Ay sige mama, kabalo ko sa gibuhat. Wow. Yummy. Wow. Humuta na ani lidoy. Ano nakahumot to? Lamas pa man na. Una tag makuha na imong bato-bato, magisa. Ay kabala ka lid, kay mauna ni sunod. Wow. Matay timplahin na guro na Adam. Sige, oh, hapit na mapagod oh. O timplahan na nakulit ay sig, apura lid. Wow. Yummy. Oishii. Yummy. Oishii. Ay, luto na gyud. Gaya pranay, gutom na umayo ba? Gutom na ka, pangugas Yung sa mga kamot to, pangugas sa kamot ito. Ay, sa sige kuan. Sa mga tawanan eh. Sige, pabuta ko dira. Sige, pabuto ka, pangugas ito. Sulo ko itanan karon. Mo'y tagami mo. Mahuman ako gugas. Hot naman. Naunsa man ka, oy. Wa pa tani mo pabuta. Dugay kay ka. Wa na ginapili, naunsa naman tawag ka. Ikaw na nagkaon isa. Kulang bagay lamig kayo eh. Unsa man yung bataan eh nga. Paghugas-hugas, pakunin mo pa, nikaon na ta diretso. Hugaw, ikamot good niya. Ay, klaro eh. Sulo-sulo, raman yung kaon. Bawi lang ko next time. Next time, sa mong kabuang sunod, di na ako magdalag. Kuhaan sa imo ka ng magsagol. Adla ka ng buwang ka. Lalo kay ka, ka mga hatag. Alag, yaw-yaw ka diha. Klaro!